Naan Aldrin, asud-sud na sila. Naan ka na baganin, gadangag na nung kapit na tabapirde. Kinis ka, Aldrin, sige ko bayot ka. Sabi ko maayo na. Di lagi ko bayot. Kagilara. Kanang Rin, kung mandagko ka ba, kinsa may imong pilion na mo tulo. Naan, kisa imong piliyo Isa na. akong pili. Kinsa may asa man ka na crush na mo tulo. Ako imong crush, Dre. Ikaw biya kung puras kay kabalo biya sa una nga classmate ba sa Masa na. nagklase si ma'am sa una, ikaw biya kung siktan okay. Cute kayo ka. Na crush di ay ka ni Rima. Kaso, Aldrin, pariya matag kasing kasing. Lagi ko bayot. Unsa man di ay ka Aldrin? Bay lagi ko. Patanawa ko nung bebe Aldrin, be. Bastos mamo. Bay lagi ko. Di naman ko ninyo. Hindi na maguna na itong lalisan. Ikaw na gud ang bayi nga nay duha ka buk itlog, Aldrin. Di lagi ko ninyo. Uyong kinagod bayi na kay na Suri, bahay lagi ko. suri na ba? Bay ba ako ha? Kung bayi gani ka nga na itlog. Bayi, sige bayi na lang away itlog. bayi. Sige, bayi. Sige na mataglalis, may magdula na ang mata. Tulat sa. Oo, magdula Unsa ta. man pud atong dulaon. Bagul ba, bagul. May ni kay tsadak ayo ang kwan, oh. Sige ba kay sayo pa man pud dili man ta kasapan rong mama po. Ani, ganahan. Mamasaw pa, igo pa na makaulit taon niya, makapasaw pa ta sa tong kandi. Sige sige. Magdula dayon ta aron dili ta kahapnan. Sige, sige. Ha? Tala? Kinsa man pud magpark ni Ray. Kami ni Aldrin, pare. Ako ay si Frank. Sana all cross. Makasuya pod. Sige, paging suya-suya, magdula na, maguta. Sige. Pangita na gumuong niya. Kami biyay una dula ha kamo ulahin. Ato ang kuanon. Lumpia oh. Lumpia, sige, lumpia. Kami lagi una. Yubat, manis ka, Aldrin. Dili Sige, na. kami na may una. Oh, sige. ah. Kami Dito mo. Salamat. Grimy oh. Sige. Dahil diri Aldrin, ato ka ato. Imo ra sinilas gamiton kay hugaw. Magkahugaw. Wakuha mo man nina ah. Kanaray mo wa kay Chada. Sige na lang good. Dili. Arti, hapod, oy. Diya ka Renard kay imuha si Karimart kay kuha pud si ka Aldrin. Sige kay plaster ni kay no. Dahil diri Aldrin, ari bin ang sinilas ni mo, bi. Ako lagi na imo. Ako ba ni usa? Bi. Wani usa. Sige, gilak-gilak yubat, Miss Aldrin. No, di na. Usay una. Kita yung ani dapat ani. Sige sige. Imo si Kacharli mo tan sinilas. Aw kita maday una sa. Dugaya ni si kabayot nga Aldrin. Dali adiya. Limbungan ko na ron si ka Aldrin. Pildig na ron sila. Kurita na mo Aldrin kay kita yung una. Sige na makaginayot diya. Sige. Mapildi taron ani, biyaan ta po ka. Guy, naipit si Maria. Unsa ka Aldrin, usay Maria ba? Si Maria. Nadiya sa sulod si Maria Aldrin. News ka Aldrin. Si Maria kuno na bisag si tutong itlog baya no. Si Aldrin, hilas kaayo. Dili na mo kurumudula. Nan Aldrin, di na naro sila manula si Kacharli. Hilak mong kurong. Matindog na dira to ni kanu. Aldrin patay na to ni. Nan layo ra bagi kaayo to ano kay ko tani. Igo lagi na. Oh. Nanay go. Yes, igo. Yes, igo. Igo.
Igo. Igo. Unsay na igo Aldrin? Sakit kayo kung naungoy na igo. Pasumbag ka. Sumbagon. Igo mangguna. Hilak mangkuro. Hilak ron di Aldrin ba? Sumbagong tika piang karon. Ika na ko, Loy. Bahay ko na imo kong bagon. Basta kay igo na. So wala ba kung may igo Aldrin? Hilak naman ko ron. Igo mangguna. Sumbagong tika ron kami na po idula. Igo mangguna. Eh, na. Alam mo naman ni si ka Aldrin ga. Limbungan ka ay sa wala may gusog na ng ka-Charlie na igo. Saan dagod ti ka Aldrin? Hindi na sigilak-hilak diya mura kag bayot nga bata. Lamong naman. Halakapsan ko nimo. Tupsan si mong mata. Akong gipasabot ba? Ako na mausay pulis imo ang kuan. Ako'y dula para maigo. Kaya umakakaigo. Tupsan karon ita bitaw ti ka amiguhon. Sige naman ko, di ko na madula na. Binabisi na makagpakunkuhan. Yung sinilas mo di. Bakit to? Love you bat? Basta remark og di gani ka kaigo. Kami na pong Rinaldin dula ha. Good Charlie, ikaw na pungoy dulag di ko kaigo. Yung makaigo ko pa dayon, misa ikadua. Lagi yung di Aldrin. Yes. Wala kaigo ka remark kami na po idula. Yes. Wa naman igo. Wa magunin mayuwari, Mark. Sudsud na ta. Yes. Naan Aldrin, naasudsud na sila. Naan ka na bagaan, yung gadangag na nung kapit na tabapirde. Sige, ito nang biyaan. Sige ako naman na siyang biyaan. So, what's up mga nagangag? So shout out ni Gisa Mumbai. Og shout out ni Judeline Taog Pachico. Then shout out ni Emmanuel Tumulak og ni Celeste Jimenez. Og shout out ni Chris Tigadra. Og shout out ni Sim Victor Galvez. Shout out. Then shout out ni Maria Liubi Abre Manasalbas. Then shout out ni Berna Suilo. So shout out inyong tanan sa mga nagpa-shout out diya sa mga nagtanaw ani nga video. So shout out kung nabot ka ani nga part. So kung usa ka sa mga wala naka-subscribe, you are free to subscribe. Just click the subscribe button, then hit the notification bell para ma-notify ka kung na may bagong i-upload na video para ani. So mura na mga kadakag, kita-kits sa mga sunod pa nga mga video.